Gipahamtangan na og silot nga community service sa mga menor de edad nga nalambigit sa drag racing sa Cotabato City kung asa usa ka menor de edad nga lalaki ang samdan human kini nabanggaan sa nag-drag racing nga motor. Samtang human sa hitabo, curfew alang sa mga menor de edad sa syudad gipatuman na. Ari report ni Abby Caballero. Makitaan sa video kining mga motor nga naglumbaanay alas 2 sa kadlawon sa Sinsuat Avenue, Cotabato City. Taod-taod, usa ka disgrasya ang nahitabo asa usa sa mga nananaw ang nabanggaan sa usa sa mga nag-drag racing. Sumala sa Public Safety Office, ang biktima nga nabanggaan, usa ka 10 anyos nga batang lalaki kinsa nabalian og bukog sa kamot ug paa. Ang driver nga nakabangga, gibana-bana ang ana matod pa sa 16 ngadto sa 18 anyos nga nasamdan sab. Dahil gusto niya unahan yung kasabay niya, napagilid siya, pero na-out of balance siya hanggang nasagip niya yung bata. Pulos anaa karon sa ospital ang biktima ug ang driver sa motor. Samtang miatubang na kang Mayor Bruce Matabalaw ang 5 ka mga menor de edad nga nalambigit sa maong drag racing. Matud pa mag-community service ang maong kabataan isip silot sa ilang binuhatan ug gikumpiska sab ang ilang mga motor. Gagawa kami ng executive order na pagbabawalan na ang below 18 years old na mag-drive ng motor. Masusulat kami sa mga eskwelahan na wag na payagan yung mga estudyante nila mag-drive ng motor. Lakip sa ginamonitor karon sa otoridad ang mga motor shop nga matud pa naga-modify og motor. Sila lang ang nagyayayaan at kapag nakita namin yung shop ng mga motor na walang permit pa at ebidensya na nagmo-modified, ipagka-close namin yung mga shop na yun. Samtang gimanduan na sa LGU Cotabato ang kapulisan nga mas pakusgan pa ang ilang pagpatrolya sa kadalanan aron malikayan ang samang hitabo. Samtang ilawom sa Executive Order No. 110, ginapatuman karon sa Cotabato City ang curfew hours alang sa mga menor de edad gikan alas 9 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Kini aron malikayan ang samang hitabo. Panawagan sa LGU ngadto sa mga motor rider ug mga ginikanan. Bukod sa nakaka-permisyo pa kayo sa ibang tao, yung sarili nyo pa ang una-unang mabibiktima. Yun ang gusto namin alamin sa inyo at hilingin sa inyo na dapat tigilan na yan. Sa mga magulang naman, dapat i-monitor nyo maigi yung mga bata, mga anak ninyo na may mga motor. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.